Si Kristo nagtudlo kanato sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa isa ka tawo sa mga kita na higugma sa atong kaugaling. O kini mao atong hubtan kanunay, dili gyud nato mapakyas ang pagsunod sa mga sugo sa Dios. O gatong igsuon nga gisgutan sa ebanghelyo nga adunay angay pa natong pag-settle sa atong relasyon, dili usab makahimo sa pagpasipa o paglabag sa kahubuton sa uban tungod kay iya gihigugmaon ni si katao sama siya, siya nahigugma sa iyang kaugalingon. Kung tinuray natong kitang nahigugma sa atong si katao, dili nato sila pasipadaan tungod kay ang gugma matinabangon, dili mo hatag o kagool sa uban. Dili kita mamintaha sa atong si katao tungod kay ang gugma nag-awhag ka nato sa paghatag, dili sa pagdawat o pagpangilong. Better to give than to receive, matod pa. Dili kita mudaot sa atong isip katao kay ang gugma batok sa paguba sa dungog sa uban. Ang gugma hinoon mangita sa kaisahan ug maayong relasyon. Dili nato pahimuslan ang uban tungod kay ang gugma dili pagpangabuso kun dili magatahod ug muamping. Dili kita mutamay sa uban tungod kay ang managsama ra kitang tanan diya sa dignidad ug sa gugma ug katungod atubangan sa atong Dios. Atong hinunduman kita gihimo sumala sa hulagway sa Dios. Ingon ini paagiha, ang gugma nagatuman sa balaod. Ang gugma nagalangkob sa tanan, ang gugma buhi ug mao espiritu sa balaod. Sayot kita nga walay balaod nga nagtuklod kanato sa pagduaw sa mga masakiton ug sa mga nagisusara. Gugma mao'y magalukmay kanato sa paghimo sa ingon. Walay balaod nga nagatudlo ka nato sa paghalad sa atong kinabuhi alang sa mga langyaw o dili kaila. Apan gugma may nagaharit sa kasing-kasing sa daghanang mga misyonero nga mibiya sa banay o maminhal sa kinabuhi aron mga katawhan nga wala pa makabati sa maayong balita ni Kristo ilang maalagaran. Binati mga isoon, kini Eucharistia karon nga atong ipanagambitan, timailhan sa gugma ni Kristo. Gihalad niya ang iyang kaugalingon tungod ug alang kanato. He came to pay a debt he did not owe because we owed a debt we couldn't pay. Inigabot po niya nato sa panagambit sa kalinaw sulod ni Santos nga Misa. Baguhan ug liguna ang atong mga gugma alang sa usag-usag sa atong isigataw. Aron kining mga gugma ang mulutaw nga nahigugma kita sa Dios ug sa atong isigkaingon. Palihog sa panagtakop, lingi ang imong katapad diha ug ingna siya, I love you, Ison. I love you, Ison. Palihog manindog. Ato ipadayag atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios. Ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug sa tanang mga makita ug dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesus Kristo ang butong anak sa Dios. Yanak sa mahan so wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili minuhat, usa kinaiya sa mahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tuod ka nato mga tao, galan sa atong kaluwasan. Ikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, ika ni Maria, nga ulay o nahimong tao. Tugot ka nato, gansan siya sa krus, sa sugon ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa kitulong adlaw, mabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nagsaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayam. Ang pagpungbangon sa mga buhay ng mga minatay. Gawin iyang giharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang ginuog ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagyan siya sa mahan sa anak. Gungan sa mahan sa anak. Gisimba siya o gihimay. Gumisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko ng simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan.
Amen. Pag-ampo kita sa Diyos nga nagapasalig sa paghatag karato bisag unsang butanga kung magkauyon kita sa pagpangayo niini. Sa matag pangamuyo kita mayingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan og sa mga pangulo niini nga magmadasigon unta sila sa pagsangyaw sa Diyos nung kaluoy og magmasibot sa paghatag og igong panahon alang sa sakramento sa pakighiuli, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod, sa mga silingang nasod sa Asya ug sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga unta mo patigbabaw ang kalinaw ug pagdayalogo aron malikayan ang panagbingkil, konplekto ug mga giyera, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanato nga nahasol sa nagkadaiyang kalamidad, natural ug hinimo sa tao, labi na kining COVID-19 nga matagan unta kita ug igong panabang sa pisikal, emosyonal ug espiritual nga panginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Diyos, Padre Francisco Paliola, misyonero sa kapunungan ni Jesus nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, sulod nining santos nga misa, og alang sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na katong wala nay naghandom, pag-ampo alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Maluluyong Amahan, ikaw naghatag ka namong igong panahon sa pag-usab sa among kaugalingong. Dawata ang among hiniusang pag-ampo nga among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa mga buot mo halag ug in kind, ibutang na diretso ang mga halad sa laran nga lamesa nga naa sa walang abahin sa altar. Dagang salamat. Maayosan pag-amok ka muna ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw ug gugma, himuha kami kimuha kini among halat nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ni mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ka ron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuhot nga maluwas kami pinagi sa usang sama ka namo. Sa likway sa tao ang pagpakihigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nagauli nini ka namo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas sa dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Mipikas, umihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan o mihingon. Dawatak ini, ninimatananog ka na, kay kinimo ang akong lawas, nga itugyan alang kanin. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat ka niyong pag-usap. Mihatang nini nga ito sa mga tinunan ng mingon. Dawata ka ni, Panginoon ka mga tanan, gikan niin. Kahit kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ng kasabutan. Ang dugo ngay ula, alang kanini o galang sa mga isigatawa. Aron ang mga sala, mapasaylo. Buhata ka ni, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Aron paghanon sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, inipahan sa kinabuhi o kalis sa karuwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, kagayan mga tubang wanagad kanimo. Imuha ang kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inunong maginawang imo simbahan sa tibuok kalibutan, imuha nga mahimpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni imong ubos sa sulugoon, ug sa tanang mga pari. Inumdumi sa abang mga ison nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluyi kaming tanan, himuha kami ang iyan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan ni ulay sa Diyos, ni sino sa Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ni sino sa nagsanuturas si Tolentino sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw gadaigon, amo ikaw ang imayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, udiha kaniya, gihatang anak kanimo makagahom nga amahan, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugo ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita karon sa pag-ingon. Kami kani mo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala merayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunulos. Ginoo Jesucristo, nagyong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Iyaw tanawang ang mga sala, kung nilang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kahubuton, natayo kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw ang abuhi o hari, hangtod sa kahangtod. Philippines Network, Radyo Ronda, DX.